Patayng lawas sa usakero nakapaukay sa mga tao sa Barangay Busay, Dakbayan sa Sugbo. Apil ang mga pulis ug ang media nakaresponde sa alarma. Kay ngano ka? Atong siren kini pinaagi nining report. Tungod lang sa maling akala na ukay ang mga tao sa Lower Busay sa Dakbayan Sugbo human, adunay napalgan nga giputos og puti nga tarp nga mura usab og habol. Unang miresponde ang mga personnel sa barangay ug daling gikordon ang dapit diin unang gituhuan nga lawas sa tao ang ana sa sulod. Tungod kay advance mag-isip, nagtuo sila nga basin adunay krimen nga nahitabo. Miabot usab ang mga pulis ang masakop sa media apan dihang giablihan ang putos na suta nga usa di ay kalawas sa iro nga labrador ang sulod nini. Ay nakuyawan jud ko kay abi na ko sus tao na sad ni. Makuan ni kuan masunod atong dito gilabay sad sa Tisa. kuan tisa. Naabot sa mga report sir is now daw nga suspected nga patay pero di pa sigurado kung tao ba o unsa. Gisusi na sa kapulisan kung si Kinsa ang naglabay sa patayng lawas sa ero sa nasong dapit. Wa nila ipadaplin ang posibilidad nga gituyo og putos ang patayng lawas sa ero aron makamugna og kahadlok sa mga tao. Subay usab kini sa nahitabo nga krimen sa syudad sa nakalabayng mga buwan. Tarong nila og kanang lubong kung inani nga kuan kay na mura man sa nag-ila ng pamilya ba. Kung mamatay mga neto mga pinang mga mananap, ilubong na lang tarong o dili may ngani kay makakos og panik sa mga tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.